ang naitabo is manlimbawt yung balhibo. Gani. Pagsulod sa delegation yun. Pagsulod sa delegation sa kuan katong Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium. Ang singgit sa mga tao ba murag ka ng bisag asang region dili nimo ma-imagine nga appreciated nila kayo ang Davao Eagles. And bisan sa kwan, parada palang daan padulong sa stadium. Ang dawat sa mga tao diri sa dalan sa Amoa, ma-consider nimo nga more special gyud no. So that's why we are actually thanking the Ilocanos for this very warm reception. And the Panginoon, taga Davao pala kayo, pwede bang pa-picture sa inyo? Mga nga na bitaw. Yes, so, ma-instant celebrity po nga to ang mga coaches ug athletes din kay basta pagingon taga Davao. And then, pwede ba hingin namin yung pangayoon na lang namo ng inyong kalo? Hindi naman ko yung nakabutang Davao Eagles na ko kayo. Dili man pwede kay part sa uniform. So, pa-picture na lang sila. Yes po. Ang dawat sa mga din nindot kayo, no? And then we're happy about that. Even our host schools, kay duha man ni Bingao National High School ug Bingao Elementary School, gihimo nila ang tanan para mas ensure nila nga we are given a home away from home, and this is one reality nga gikalipay pod nato dinhi. Kagabi andula lang sa Ilocos og Ilocos og Davao, masulti nato nga testament sa respeto sa duha ka mga lugar nga wala gyoy ingon ta ni resort nga to sa negatibong mga batasan. So pasalamat ta. Ayan. Thank you. Sir Dong, na-mention di mo very promising karon ang performance sa atong mga athletes. Unsay gihimong preparasyon sir sa Davao Eagles nganong ingon ni ani ang klase nga performance nga gipakita karon sa atong mga estudyanteng atleta sir? Og ako ang isumpay day. Posible ba Sir Dodong nga ato ang ranking sa previous nato nga palaro atong malabuan karon? Yeah, thank you for that question. Ang gihimo nato is that tuloy-tuloy man kuning atong campaign, no? Gikan sa mga school sports competitions, tuloy-tuloy na siya padulong ato sa mas taas nga ang hantod nga miabot kita sa Dabraa nato diya sa Region 11. And then pagkahuman sa Dabraa, nagpahiluna kita og 15 ka adlaw nga training. Pero katong 15 ka adlaw, ang tumong lang ato is hinahinay nilang i-maintain lang nila tong ilahang kasayuran sa sports, ilahang physicality, and most importantly, gidesign tong 15 ka adlaw para makamugna og kultura. Kay ang realidad is gikan sa nagkadaiyang mga lugar sa Region 11 kining mga atleta o coaches nato. And then secondly, we allowed kasi the system nga mag-pick up na ron, no? So palanglitan sa team sports, like example lang basketball, kung kining delegasyon ang basketball nato karon ang midaog is sa secondary boys ang Ateneo man. We allowed, the system now allows the coaches to pick up katong mga tanaw nila nga makatabang sa ilahang team, no? So dai insaktong gidaghanon nga pick upon, and then i-appeal nila sa team. So mo nay kahimtang karon kaya tong una dili man na pwede, pero karon gi-allow na. So ang tumong og tuyo sa katong 15 ka adlaw nga training sa Mintal Elementary School sa Davao is to create a culture og relasyon. So we were able to achieve that kay wa pa na tapos ang 15 ka adlaw, namugna na nato successfully pinagi sa tuwang training director o training team. Sila si Dr. Roy Enriquez, sila si Dr. Ruben Riponte, o ang uban pa nato mga kakaubanan nga na hapsay nila nahimong usa ang pagbati na bitaw mo na importante kayo nga dapat bation nimo nga usa ka
kausa ka sa Unity. sa ato ang grupo. Team. Yes. Namugna na to tong relasyon nga pamilya ta and we're watching each other's back. Wow. So before we fly to Lawag, ingana na ang pagbati nato sa tanang mga partisipante. So we were able to achieve that. No question about the kahawd nila silang dula kay ilaha man gyud na no, kinaon nila na. Pero katong kultura importante kayo to nga ma-establish ug na-establish nato. So mo isa sa mga ingredients nga nagpakusog karon sa atoang campaign. And to the second question, part of the preparation. And then to the second question is kining Ranking. unsa kay dito nung Iren? Katong posible ba nato nga malabuan pa ang ato ang ranking sa niagi, sir? Yeah, ang ranking nato last year sa palaro sa Cebu, Yes, sir. dito gipahiluna is rank number 4. Yes, sir. Ang gitarget karon sa ato ang regional director, of which mo na gi-focus karon nga attention sa Davao Eagles is rank number 3. Wow. So we are hoping that we will secure that nga nga ranking kay katong dito sa sa Cebu ang gitarget lang nato ato is rank number 6. Pero God is so good, He gave us rank number 4. Yes, sir. Nautunta karon nga malabuan na to atong ranking, ma-achieve na to ang rank number 3. O kung di man na to ma-achieve, ma-maintain lang na to atong rank number 4